Nireklamo ang pipila ka mga pasahero sa Island Garden City of Samal sa kalit matud pa nga pagsaka sa plitihan sa ferry boat nga dunay rutang Samal padulong Davao and vice versa. Partikular na sa singil sa mga sakyanan. Pangutanan nila unsa ba ang gihimo sa local government unit sa mao nga isyu. Ano ay kaduang hugna sa pagtutok ni Jandy Esteban kalabot sa mong isyu. Sa mialis nga issue sa fare hike sa ferry boat nga may rotang Samal to Davao, vice versa. Apil sa reklamo ang matud pa, wa pagpakabana sa LGU Samal sa mulo sa mga pasahero. It's a very unfair statement that wala mi nagpakabana. Way back ni raise na namo sa una, if I'm not mistaken, konsihal pa ko ato. So na ICR. And aside from that, kung makita nato ang mga facilities na anay mga breastfeeding areas para sa mga naibata dala. Nagkagubot sa social media tungod sa managlahing komento sa mga Samalenyo o ubang pasahero labot sa issue. Apan daw na politika lang kini. Labi pa nga ang mayor anak sa usa sa mga shareholders sa May West Company nga si Jimmy Uy. Yes, fact one that my father is a minority shareholder 5 to 10%. But I think ang nakapa-increase yun ani is it's a business decision. Kung itandi daw ang Davsam ug May West, mas layo daw ang biyahe sa Davsam nga 30 minutes. Itandi sa 15 minutes nga biyahe sa May West. Buot pasabot, mas kalas daw og krudo ang Davsam. Apan wala man kini nagpasaka og singil sa pritihan. Apan dili daw angay mapareha ang pamasahe sa May West ug Davsam ferry boat. Usa lang ka ferry ang naga-operate sa Davsam, itandi sa upat sa May West. Pasabot, mas dako daw ang operational cost. Matubag ko na sila kay wala man sila operation sa 24 hours. Kung sa overhead po, grabe among overhead. Kay lagi deregulated ang pagpatuman sa fare adjustment sa ferry. Wala na ba'y mahimo ang LGU labot sa issue? Nagapanday na matud pa og resolusyon ang City Council pinaagi sa request sa mayor nga hangyoon ang May West Company nga isuspend o paubsan ang mahal nga singil sa mga sakyanan. By next week, I hope na mugawas to na resolution and I will follow up also our counterparts in Davao para ma-actionan siya, mahatag na mo sa kumpanya and hopefully ma-reconsider sa kumpanya. Di, naghangyo siya, pero ingon ako, dili na lang nato i-touch. Kaya basig na po i-rollback next week o up to this month, mag-rollback na. Ibalik na to sa 200. Total, they represent their constituents. So if they want to intervene, pwede naman they act on behalf of their constituents. So wala pong problem doon. Karong December laumang mag-operate na ang duha ka ferry sa Davsam aron modula ang kompetisyon. Tali mga ferry boat companies aron mapaubsan ang plitihan. Plano sab sa LGU nga magmuntar og support facilities o dry dock alang sa ferry boat, pinaagi sa pag-revise sa land use plan. Every 3 months or every 4 months as required by Marina, dapat i-dry dock yun na nimo for repairs and inspeksyonon man guna nila. Moto, gihangyo na ko ang City Council na let's look at our land use plan. If naa naman mi sa revision karon, basig na ay area sa Samal that is ideal for a dry docking facility para dili na sila mag-adtog layo diri na lang. Samtang ang karaang municipal port sa Barangay Limaw planong i-develop. 10 million pesos ang igahin nga budget. Himuon na to siyang jump off point pod for sa mga fast craft kanang mga lancha. Kay nakita na ko ang need na kinahanglan mag-open ta kay ang congestion diri sa may side and not to mention the traffic also. Busa pangandoy sa kadaghanan nga mahinayon na ang pagtukod sa Samal Bridge aron mapadali ang tanan. Hinuon, daan ang gisulti sa DPWH nga dayag nang masugdan ang maong proyekto sa second quarter sa 2019. Sa karon way mahimo ang mga taga-Samal ug ubang mga pasahero kun dili ang magpaabot sa maayong balita nga unta makonsidera nga mapaubsan ang pamasahe sa ferry boat. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.